Hello brothers and sisters in Christ, kumusta? Maigsoon kung atong tanawon ang panghitabo sa ato ang palibot, particularly sa ato ang nasod. Daghan kayo mga giatubang nga kalisdanan ang mga Pilipino because sa pagkaron do natay COVID-19 nga giatubang, tapos nagsunod pa gyud ang mga bagyo nga mihapak sa Luzon area. So di na ko ma-imagine ang kinabuhi sa ato mga kaigsuonan dito sa ilang nahiaguman. Nining mga panahon nga ingon ani igsuon, adunay mga pangutana nga nganong gitugutan man sa Ginoo nga magantos maglisod ang iyang katawhan. Nganong gitugutan man sa Ginoo nga mo hampak or moabot ni mga trahedya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Tungod kay maigsoon nga atong tanawon, makaingon ta nga bugat na kaayo ang atong gidala nga mga problema because nagsunod-sunod ug matud pa gani sa pag-asa aduna pay umaabot nga mga bagyo nga moagi dinhi sa atong nasod. My dear brothers and sisters in Christ, sa atong kinabuhi makapangutana tag ingon ani, makapangutana tag hain ka Lord, makapangutana tag nganong niabot man ni sa kuha. But you know brothers and sisters in Christ, diha sa atong mga pangutana, diha sa atong kalibog, diha sa atong mga pagpagawa sa gibati nato sa atong kagulanan, nag-ingon ang Bible nga ang Ginoo close or duol sa mga tao nga nasakit, mga tao nga naguol. Og speaking of trahedya or bagyo, pandemic or unsa nga kalisdanan igsuon, usahay ang mga kalisdanan actually dili man sa Ginoo, because ang Ginoo dili man siya gusto nga maglisod ang tao. Daghang mga higayon or daghang mga hitabo ng kalisdanan resulta ra gihapon sa binuhatan sa tao. Pero diri ko mag-focus mga igsoon kung nganong gitugutan sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, kung mangutana mo sa ako, apel ko ako kabalo. Nganong gitugutan sa Ginoo. Pero usa lang ang akong maingon, igsoon, adunay purpose, adunay plano ang Ginoo para sa imong kinabuhi. Adunay purpose ang tanan, adunay plano ang tanan, igsoon. Og ngano og unsa siya ra gyud ang nakabalo kung unsa ang iyang plano. All we need to do is mo surrender, mo salig sa iyang plano. Nga bisan unsa kalisod nga atong gatubang karon, saligan nato nga dunay reward, dunay blessings nga nagpaabot human ning mga katalagman o kalisdanan nga atong giatubang. Mga igsuon, before ko magtapos, ingon ani ang ako ang mensahe karong adlaw. Igsuon, kung nalibog ka ug nag-question ka nganong gitugutan ni sa Ginoo nga nahitabo nga mga butang, kanira pud akong maingon, gitugutan man gani sa Ginoo nga mismo ang iyang pinalanggang anak magantos, nagpasakit ug nagpakamatay sa cross. Kana siya nga plano igsoon, usahay makaingon ta lisod kayong sabton nganong gitugutan ng iyang pinalanggang anak, iyang gipaantos, no, iyang gipakanaog aron magantos ug magpakamatay sa cross. Ug ang maong plano de igsoon naglangkob sa usa ka rason, nahigugma siya nimo, nahigugma ang Ginoo nimo, ug tungod sa maong gugma iyang gisakripisyo bisan ang iyang pinalanggang anak para nimo, para natong tanan. Og niining atong kahimtang karon igsuon, I believe kung unsa man ang giatubang nato karon, adunay purpose, dunay plano ang Ginoo nga siya ra mo nakabalo. Igsoon,
We need to surrender to God. We need to ask Him, Lord, unsa may imong purpose, unsa may plano sa akong kinabuhi, nganong imo man gitugutan nga mga butang nga moabot sa akong kinabuhi. And brothers and sisters in Christ, I hope and I pray nga pinaagi ni ana igsoon atong makita ang tubag, because I believe ang Ginoo motubag gayud sa atong pangutana sa atong kasing-kasing. Igsoon, magmaliggo ng data uban sa kadasig, uban sa pagsalig nga dako diha sa Ginoo, na sa bisan unsa nga moabot sa atong kinabuhi, mingon ta nga, Lord, I surrender sa imong plans. I-guide lang ko, Lord, dagain ako wisdom, because ang imong plano mas dako sa akong mga plano. Dinhilan ko kutob, kini si Brother Alex Lim. Kita-kita ta sa sunod nato nga video. God bless you, brothers and sisters in Christ.